Despacito. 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 Hi, ako si Kuya Totoy. Salamat sa pagsuporta sa atuang 31st anniversary sa Love Radio. Sabada! Happy 31st anniversary! Thank you so much sa inyong suporta o hinawat ka pa dahil gapon mo sa inyong pagpaminaw sa 90.7 Love Radio. Mayong hapon mga tigpabinaw sa 90.7 Love Radio. Ako na si Boy Lingwat. Thank you so much for your support. Karon 31 years old na ang Love Radio. So through the years nga naamon na pabilin na nagsuporta sa mga. I hope hanggang na inyong pagsuporta sa 90.7 Love Radio. Ayaw mo mabalaka kay di na panindot ng mga programa, ang among mga DJs, upgrade na po. Okay, so well, in behalf sa staff ng Love Radio Davao, nagkakaing salamat o mayong adlaw kayo tanan. May adlaw kaninyo kapwa. 31 years na tayo nag-uban-uban diri sa Love Radio. It is our 31st year anniversary. O salamat nga sa kanunay kamo gayud nakikuban-uban ka na mo matag adlaw ug gabi. Nakikuban-uban mo kanunay sa pagsuporta sa Love Radio 90.7 o nako ganang pasalamat kapwa nga kining tanan dili kini siya mahitabo nga kami miabot na sa 31 years kung dili sa inyong suporta. Kaya kung wala ka mo, wala sad mi. Karon to na sa misto mo siguro muna mo rating karon na kanunay na ami sa top ratings tungod kay naamo kanunay for on the top. Tama ba, Uncle Boy? Kini si Tingkuling kapwa madungog ninyo matag Domingo alas 6 hangtod 2 sa Happy 31st year anniversary. Ako si DJ Ben Har sa programa ng Pangihapon na Love sa alas 5 hangtod alas 7 matag adlaw nga Monday until Friday o kako nga gaawhag kaninyo nga hinaot unta nga suportahan na to tanang programa sa atoang 90.7 Love Radio Davao aron ika-91 na ka-tuig ang Love Radio Davao ug sama sa mo ang i-promise sa inyo nga hatagan na mo og kanang smile ang inyohang mga naong kaya nga mo ang tungong hatagan mo kalipay luyo sa mga problema ug mga sakit sa to kinabuhi. Again, Happy Valentine's Day and happy 31st year anniversary sa 90.7 Love Radio Davao. Happy 31st Love Radio Davao. Daghang salamat sa inyo kanunay nga pagsuporta sa among mga programa. Gikan pa lang sa katlaon hangtod sa gabi. Gikan ni Yoyoy Buhe. Humanayon, Uncle Boy o siyempre Yoyoy Buhe gihapon and of course ang atuang mulo ni Titanos o ni Antibiotic. Daghang salamat. Bisag dito na kang Nicole Hiala, Chris Chupel, dito na kay Sexy Terry, Iring-Iring, Dear Kuya Tutoy, ano lahubag, DJ Ben Harhar, DJ Mikey Ling, Iyo Tonyo, o si Inday at Sara. Daghang salamat kaninyong tanan. Kung wala mo, siyempre wala po may. Muna nga mong pasalamat, agi na mo hatag kaninyo og lingaw, inyo pag yung laoman mga igsa, karong umaabot ng mga adlaw, daghan pa may sorpresa nga among giandam diha ninja. Okay ba? Okay ba? Okay choice? Okay naman. Once again, happy 31st Love Radio. Happy 31st year Love Radio Davao. Hi! Happy 31st anniversary Love Radio Despacito. Always your number one. SM radio station. Love radio.